Nakadapit sa atensyon sa mga netizens karon kining laing video sa kadalanan. Grupo sa mga siklista nga giingong nakiglali sa motorista og nanghagad pa og sinumbagay. Unsay nakaingon niini nga misangpot sa pagpablatter sa driver nga involved? Ani ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa CCTV sa barangay Alang-Alang, Mandaue ni adtong Domingo. Kining multicab nga mihunong sa iskina giduol sa grupo sa mga bikers. Kining naka-blue mikumpronta gyud sa driver o giingong nang hagad og sinumbagay. Taod-taod nag-ihay na sab og duol ang kauban nga mga drivers, ang uban mitulisok sa motorista. Ang nag-drive sa multicab mipasabot sa iyang habig. Gipost ni alias Franz ang kuha niya nga picture sa mga motorista nga kuno layo pa nagpatunga na gyud sa dan ug nag-istorya samtang nagbike. Aminado siya nga gibadlong ang mga bikers aron mo padaplin ug kini matud pa ang nakapainit kanila. Bus padaplin sa boy. Yang nang ginanako sila tinuod na siya. Yang nang ginanako sila mao kay naka-trigger siguro nila. Onya, nasa ko lang kalit, nagsigig yung ako nagtingog, ako uy, moto na atin ko kunong. Sa pag-abot sa iskina, dito na siya gikumpronta sa grupo sa gibanabanang 8 ka siklista. Nagpa-blatter na siya sa insidente aron ma-record kini sa otoridad. Naog gabay, niya kanang sumbagay lang muna niya bay. Sumbagay lang mo one-on-one, di lagi ni mo laban na niya bay. Nung ano ko taong muna og ko. Kunya, what is mako nang malupig ng inyong gipaon. Ay ko hina nga dili mo laban na. Sa ilang bahin ang kadagkuan sa traffic enforcement nga misusi sa hitabo, wa pahinoy identity sa biker. Pahimangno nila magpabilin gyud sa hustong pwesto sa kadalanan. Sa bike lane ta sa one way, ari kita sa left side magsubay ug maglinya lang kitang tanan og sa two-way traffic ari ta sa to og magpadayon yapon nga maglinya lang ta dili na ta magpatunga to avoid sa aksidente o sa traffic congestion. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.